Mga Panultihon, Kapitulo 24. Ika-19. Ayaw kasina sa daotang mga tao, ug ayaw tinguhaa ang pagpakig-uban kanila. Ang ilang gihuna-huna maulamang ang paghimog kasamok, ug ang ilang isulti pulos lamang binuang. Ika-20. Pinaagi sa kaalam, gitukod ang panimalay ug ang maayong panabot mao ang patukaranan niini. Pinaagi sa kahibalo ang mga lawak gisangkapan sa mahalon ug matahom nga mga butang. Ika-21. Ang pagkamaalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayuhon nimo ang paglaraw sa dili ka pa makig-away ug pinaagi sa daghang tambag magmadaugon ka. Ika-22. Ang maalamong panultihon lisod kaayong matugkad sa hungog. Wala siya'y ikasulti kun hisgutan ang mga mahinungdanong butang. Ika-23. Kun kanunay kang maglaraw og dautan, nganlan kag samukan, sala ang paglaraw og binuang, kasilagan sa mga tawo ang bugal-bugalon. Ika-24. Kun maluya ka panahon sa kalisdanan, luya kagayod. Ika-25. Ayaw pagpanuko pagluwas sa usa ka tawo nga gihukmang patyon sa walay katarungan. Muingon ka nga wala kay labot apan nasayod ang Dios ug hukman niya ang imong mga tinguha. Nagbantay siya kanimo ug nasayod siya niini. Baslan niya ang mga tawo sumala sa ilang nabuhat. Ika-26. Anak, kaon og dugos nga gikan sa balay sa putyukan, kay maayo kini ug tamis nga modapat sa imong dila. Sama niini ang kaayo sa kahibalo ug kaalam alang kanimo. Kun makapanag-iya ka niini, makabaton kag paglaom ug mahayag nga kaugmaon. Ika-27. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis sa tawo nga matarong o pag-ilog sa iyang balay kay dautan kini. Bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay, apan malaglag sa katalagman ang dautan. Ika-28. Ayaw paglipay kun mahiagom sa katalagman ang imong kaaway. Masayran sa Ginoo kun magmalipayon ka ug dili siya gusto niini. Tingalig dili niya silutan ang imong kaaway. Ika-29. Ayaw kahasol tungod sa daotang mga tawo ug ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon ang mga taong dautan, wala sila'y mapaabot. Ika-30. Anak, tahura ang Ginoo, ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tawo nga mualsa batok kanila, kay ang maong mga tawo mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilok. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa hari? Dugang maalamong panultihon. Nagsulti usab niini ang mga maalamon. Sayop alang sa usa ka maghuhukom nga aduna siya'y pinalabi. Kun ilhon niyang walay sala ang sad-an, tunglohon siya og kasilagan sa tanan. Apan ang mga maghuhukom nga mosilot sa sad-an, magmalampuson og daygon sa kadaghanan. Ang matinud-anong tubag sama kaanindot sa halok sa usa kamatuod nga higala. Ayaw paghimog panimalay hangtod nga maandam na ang imong kaumahan
ug siguro kana nga adunay kabuhian. Ayaw pagsaksi batok sa imong isigkataw sa wala lamay maayong katarungan o pagsultig mga butang nga makadaot kaniya. Ayaw pag-ingon, buhaton ko kaniya ang iyang gibuhat kanako, agig bayad sa iyang gibuhat kanako. Nakaagi ako sa kaumahan o kaparasan sa taong tapulan o hungog. Napuno kini sa mga sagbot nga tunukon ug nalukop sa mga gunahon ug nalumpag ang paril nga naglibot niini. Kitan-aw ko kini ug namalandong ako bahin niini ug nakakuha ako pagtulun-an nga mao kini. Kung magsigi kag katulog ug maghiyugpos sa imong mga kamot aron mopahulay, muhasmag kanimo ang kawad-on sama sa usa ka armadong tulisan.